balitang katuhuan o dili, apan tuo na lang, aron madali. May hapon mga kahandos. Welcome na sab sa itong talamanon ang balitang katuhan dili tuon lang ta aron madali. Baik po tres po nakatutok 24 oras tungod kay wala makatulong. O karon sa detalye na sa tuang balitang katuhan dili tuon lang ta aron madali. Apan sa dili pa sa detalye, ani ang title o headline. Ang mong balita mga kahandos nag-uluhan, vlogger nga may post bato kang Presidente Bongbong Marcos Jr. posibleng mapriso ug hangtod 20 ka tuig. Muna mga kahandos sa mga kahigalaan diha ay gyud mo patakag post. Batok sa ino ang kontra, batok sing silingan, pasig mapriso hinunya mo. Bisag i-delete na apan kung mas screenshot. Asiguradong shot gyud mo. Ang karon sa detalye na sa tuwang balita, gipahibalo sa National Bureau of Investigation kon NBI nga ang vlogger nga si Mike Romero gikan sa Pagadian City posibleng mahatagan og silot nga hangtod sa 20 ka tuig sa prisyonan human sayang pagpost online og hulga sa kinabuhi ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Gipakita kini sa NBI Director Jaime Santiago sa media sa usa ka press conference sa Pasay City niadtong Miyerkules, Oktubre 8. Si Romero giingong nagpost og litrato sa presidente nga dunay tuldok nga pana sa ulo og caption nga headshot. Planong sa NBI nga pasakaan siya kaso sa inciting to sedition ilalom sa Article 142 sa Revised Penal Code o sa Republic Act Number 10175 o Cybercrime Prevention Act of 2012. Muna maghandos ha, ay gyud mo patakag post sa inyong kontra kay basin ninyag mapriso mo. Na, delikado, maabot na 20 katuig inyong pagkapriso. O niya sa inyong nga pagkapriso mga kahandos, sinaw pa kayong paa sa inyong asawa. Delikado na. Lain o niya ang mamintana ni anak mga kahandos, may siguro si kumpare na. Okay, maghandos mga kado ang atong unang bahin sa itong balita. Balitang katuhan dili tunalag ta aron madali at ang ikaduha o katapusang hugna sa atong balitang katuhan dili tunalang ta aron madali. Baik po tres po nakatutok 24 oras kay wala magkatulong. Nasamot. Apan tuo na lang, aron madali.